Misteryo nga gisuspenso ang operasyon sa mga tunghaan lakip na paglimita sa panarbaho human nga nasinati sa Italy ug France ang giila sa mga meteorologists nga exceptional o talagsaon nga heatwave o kainit sa panahon. Ang maong obserbasyon ug abiso gipagawa sa spokesperson sa World Meteorological Organization nga si Claire Knowles. Apektado usab nila nga tourist spot nga Eiffel Tower sa lugar nga sagad bisitaon sa mga katawhan ug turista. Sumapas mga eksperto nga talagsaon usab ang sayo karong tuiga nga nasinati nga heatwave sa lugar. Samtang sa Turkey gipakigbatukan usab ang wildfire nga padang mikaon sa mga kalasangan sa lugar sukad kagapong adlaw Hulyo 1. Miabot na usab sa 50,000 ka mga residente ang gipa-evacuate palayo sa peligro sa kadaot sa dagkong kayo. Natala usab sa Espanya ang pinakainit nga temperatura sa buwan sa Hunyo nga miabot og 40 degrees Celsius. Susama usab nga kainit ang nasinati sa Trento sa Italia lakip ang kasilingan ng bahin sa London sumapa sa Copernicus Climate Change Service sa European Union.